Luta na rin. Ang bang? Ang bunting. Ha? Braso em. Oo. Ito ba? Brae. Braso em ang warta. Oo. Ano? Oo. At nang kapag Hi guys, salamat kang kay tara. Maka. Dari ng katang buko na bigay Kalorang yun. Dahil, tagang kong kamay dahil. Na, Salamat man rin sa paggawa. na ito nang hilin. Di ka nagloy wala na. Nagbahahan ko oh. Dito dahil. Kani, haras ako. Ani. Ano sa ka? Tina, anak. Anak ni anak. Dari brown man na. Nata ka ng anang. Ito nga ni na. Ito ni Tina. Ah, lang tira lang saan na. Ang Tina, di ka. Tina na gitu. Lu pa man mo brown. Itu man brown man. Kakata sila na, ganina. Ha? Kangat ko yung pangadyo. Pembunuhan. Ang pangadyo na ho. Ribaw. Ko mo Kani. Ay, lagi. harap lang ni. Ay, harap na. Iyo ang anak na, anak. Mo ga purin din niya kay gibong buhok di man ka item. Hindi lagi ko tinaghok ng anak. Ay, sa kanto. Nara, kung sa kanyang santin eh. Kamu. Perfume. Kuan. Make cream. Na pislita. Kamu ta. Ano? Ano to eh? Gato mo ta dia ada bimbal buwan. Kani. Kuan, kaysa 3 in 1. Ay. Kuan na siya guys. So F30. Hanulak ni. Try. Hindi ka rin sunblock. Ano ito kung sunblock mo? Ingon na rin sunblock ka din gustuhan. Katong magdiro ka ni di ay. Katong. Kaya pala rin saan mo na. Taksan mo tayo na. Saan mo na. Ayan anak. Nga na din na. Wala, nadaghan. Ang na. Wala lang, nadaghan ang kain na. Hindi ko mga mamit. Misan na na. Hanulak. Mana yung mga nila sunblock? Hindi. Kanir. Kita sisa ako dito. Hmm? Ang vlog na. Naon. Sukod lang may iba na. Asawa lang mas driver. Sayang. Ito yung may balog mo kayo namak na. May namak ko. Namak ko. Ito. Mga sana ay butang ko kontrol kon hang narong long. Buti pwede Bernice naman ka. Di. Hindi ako ra lagi. Mira. Mati kasi mo. Dato ka. Pero usa, sira sa sanin siya. Ah, di mo pa banan. Zugo. Di pa banan. Magkakong raka. Hindi na pupud siya. Hindi ginagan.
Wala ba? Julie, may sasa ka Julie din. Wala yung lulito. Dito nakasakay na lagi. Di ba may masakay dyan lulito? Asa nagmid nila nang? Diyo. Ah. Diyan, Julie, Wilin. May gulay silang nantol. Kahapon, gikan sa alumni nila. Nay lechon, nay afritada, nay biko, Ah, masarap gani. nay Ah, masarap. Wita, kudaan. Thank you, Day Floor. Pero na yun. Guys, day, hinatag ni Floor namin guys, oh. Na, kani. Ah, tisa, tantalangan. Body lotion din ni nang. Body lotion. Tagangkong parami, tagangkong parami. Pare na katagsalta. Homo. Inja. Wa ko mali. Ini Ayaw mo mag-ice cream. Oh, kani. gani. Sarulak. Ja Saan kani. sa te? Tunnel. Pamot. Harus na. Thank you, Floor. Happy birthday daw. Matagaan mo naging purang, wa man ko tagain. Ngajo ko. Yung tagangkang nga dato ka. Ka-afford mo kay ani. Sa te? Arbutin. Ah. Arbutin. Wow. Thank you, Floor. Pag mo si Ani mo si Arko. Katawas diri kayo kung sa tagai. Ika na dali. Ang bang. Ang bunting. Im lagi. Ha? Berat im. Oo. Ito ba? Berat. Berat im ang warta. Oo. Ano? Oo. At nang kapag balik pa ang lando Nagkagpas doon. 5 mil mo ikuan. Pangado. Hindi. 5 mil. Masok pa. Paano ko tama? Nagkagpas doon. Di ko kayo kapalungsod. Ang gamay mo sinada. Ha? Bangkog mo to. Nagdudok. Takji. Hangi pa. Nag-ilan sila. Nagando. Ha? Nagando. Ang salamat ka mo dito tanggi claim. Nagtuklong ka na mo. So, Ha? ina. Yata siya doon. Oo. Oo. Oh, Bay. Kena, tuyod. Ang bahin ng kasi sa iro. kaya naman ka ngayon ha. Oh, pan. Hey guys. Nanguha di ko ukuran nanay. Kay karonday ang ihatod ni Mario. Ganahan sa okra. Tabang ko ate. Witness na nagkapadali. Maulag eh. Mga bagado, arrangement pa na. Naitan ka? Tikiri? Hitiki. Hi guys, kani nga video hana ning ibus-iburan guys. Di panis ni agi atong dito mi sa Alicia wala na edit. So, ako laing ika-upload guys sa mga halaman ng gikuan. Tapos tiri di na sa duzanan. Last week kani
Kanana ay ag-ukrang na kaya daghano og bunga. Ja, udong ni gijimpi dani nga time. Ako dali nagpa-check up guys kay late naman ni nga video ha nasayang ra ko ba nga di ma-upload. So kani nga okra ning gihatag sa ni Marius BGMP. Kaya sayang nga guwang raman. Asabi. Ang buwak at kay. Kumusta tayo? Ano naman? Karmen to nga mag-deliver sa Ito din natin. Dugas lang ka na. Yung mga nag-ipi. Dugas na naman Baho ka. man gi. Ha? Baho. Hindi tikis kahoy tay. No. Tabili. Tiki. Tabili ang tiki na ang puyo dia. Tabili. Kanang green. Nagka. Kanang green lagi. Nagka ba? Tabili. Wa mo pinang ka. Daring gitiba. Ano, tungod. Wa na tuto. Ito. Dugas na lang ka. Toran. Ako na ginasa dili order lagi na. Ako na. Yung side lagi na. Nakay na mo ato nakay kukuhain ja. Usa kay mo? Anja ka. As 11. Wa man yung cellphone ko. Ha? Ni dito kay. Parang ko ka. Eh na lagi lang. Kukuhain. As 11 ja. Beraturan, beraturan. A few moments later. Abi sabi sa danja be. Kadi mo ate ko. Wala kay ko. Ako na bugnaw. Minut. Sinira na eh. Arang namihay yung adobo. Nakatulong agad. Hi guys, ang sad-an. Kanakikilo rin na hampalaya. Plus kuan. Nilawi, kampatara sa nilawi dito guys. Biya ka nilawi. Yung pala may sinang ulo.